Aksyon Balita! May nanumpa isip gobernador sa Negros Oriental atong Oktubre 4 tuig 2022 o ni assume pud siya office on that same day. Og tungod sa maong kalambuan daghan tag mga meetings, mga pagtapok-tapok nga atong gi pahiluna tungod kay sa panahon nga si Governor Pride Henry-Tebes ang namunuan sa probinsya, aduna siya mga taong gipangdala. Ang mga tao pod namo kaniadto gipangbalhin sa nagkalalaing lugar. So ang iyang mga tao nang wala na, iyang gipangdala og balik dito sa Bayawan. Ang amo pong mga tao among ipabalik diri sa probinsya, atong iplansa ang mga trabahante sa atong nagkalalaing departamento aron usab mahapsay ang paghatag og serbisyo sa katawhan. Aksyon Balita! Aksyon Balita! To some extent natay mga offices, natay mga district hospitals nga nakulang og mga personnel tungod sa mga movement of personnel nga ilang gihimo nga sila pay namunuan dinhi sa province of Negros Oriental. Atong giplansa aron mabalik ang maayong serbisyo sa katawhan kay nangawala ang uban, gidugangan ang uban. Atong giplansa aron maklaro o makumpleto ang personnel component sa kada department o kada hospital. Naatay mga personnel not only in the hospital, different departments, offices nga gibalhin sa laing mga offices nga dili mao ilahang place of assignment where they will not be effective. O niya ang opisina nga ilang gibiyaan na paralyzed tungod kay sila may mga key personnel nga atong gitahasan paghatag og insaktong serbisyo. So atong gibalik ang maong mga tao aron mabalik ang kompetensya kada opisina aron makahatag og insaktong serbisyo sa katawhan. Aksyon Balita! Aksyon Balita! Issuing several executive orders and memoranda to different offices and personnel aron makumpleto ang personnel component sa kada opisina o department. Hopefully early next week makumpleto na ni kay layo ba ng ato bang mga hospital. So dili nato dayon maadto sa ato mga personnel. Unya kulang pud ta og mga supply atong gikumpleto, panalitan sa tambal adunay problema, sa gasolina apoy problema tungod kay ang proseso nga insakto wala nasubay. Mao na nga karon ato ginang gitroubleshoot og maayo aron makumpleto. Kay it is not only enough nga kumpleto ang atong personnel, we should also have complete medicines o fuel para sa paglihok sa atong katawhan sa nakalalaing hospital o departamento sa province of Negros Oriental. Aksyon Balita!